Manghapon sa tanan, nanapod kita sa Light Them with My Word, ang sinimera nga pagpambit sa kinabuhi sa laiko. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 hangtod sa 46. Mao kani ang panag-ingnan, brothers and sisters, nga pareho sa panag-ingnan niya tong usa ka pobre nga nagpaabot taon sa mumho sa dato, o sila pareho namatay. O brothers and sisters, ang dato naghangyo kang Abraham nga ngani bisag usa ka tulo na lang gikan sa kamot ni Lazarus ipa butang diha sa iyang kananaang dila para siya kanang malibyo sa kainit sa kananaang dito sa impyerno. Brothers and sisters, unsay ibot pasabot ini? Naghisgot kaning ato ang ebanghelyo karon, parte sa ato ang pag-atiman sa mga kabos sa ato ang katilingban. Ngani na usa ka istorya parte kang Martin o sa Tours nga usa kani siya kanang batan-on nga Romano nga sundalo, o gapangita kani siya sa iyang pagtuo, labi na diha sa pagtuo sa Kristiyanos. Nakatagbo siya sa usa ka tawo nga kananaang walay sanina, no? Unya kananaang nagpakilimos, unya grabe ra bagid ka tugnaw kay nag-snow man to, no? Sa winter man, og iyang gihunungan og iyang giputol ang iyang jacket nga winter clothes, no? Tunga gyud paghuman na iyang gihatag ang katunga dito sa kananaang makinlimos. Ang iyang hunahuna nga mayroon ta nga makatabang ra ko gamay nga maalibyo ra siya sa iyang katugnaw, no? Katunga sa akong coat nako akong gihatag. So anang gabiyon na, brothers and sisters, nagdamgo siya og diha iyang gidamguhan diha sa korte sa ato ang Ginoo uban sa iyang mga angheles, ug usa ka angheles niya pangutana kang Hesus, ngano man na imuhang coat Ginoo, nga ngano man katunga raman. O nitubag dayon si Hesus insya nga mo man ang coat nga gihatag sa ako ni Martin iyang gipasuot. So brothers and sisters, nahinuklog ang usa ka Romano nga sundalo o nakaingon siya kanana ang nganong katunga raman sa coat akong gihatag niadtong panahon na. But bisan tuon og katunga ra na identify kanini Hesus, no? Busa nagpabunyag dayon siya sa iyang pagtuo, nahimo siyang Kristiyanos, brothers and sisters. Kani nga istorya, brothers and sisters, naghatag usab kanato nga dako kayo nga atong gapabuton pagbalik ni Hesukristo sa ikaduhang pagbalik niya sa paghukom, no? Mo nga gihatag niya ang importansya gyud sa kanang kaluwasan diha sa atong pag-atiman, pagtabang sa mga kabos. O kaniniya siya naghatag nato kahulugan sa ato ang kanang spiritual nga pagbantay gayud kanunay, o kinahanglan masinubtanon kita sa ato ang serbisyo, labi na sa atong paghigugma sa uban, brothers and sisters, kay mao man ni ang dalan nato nga makaangkon kita sa kingharian nga dayon, or ang atong paghigugma sa uban mo po ni ang ato ang dalan ngadto sa kinabuhing dayon. Moadto kita sa ebanghelyo, brothers and sisters, no? Sa bersikulo 31, inig-ani sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanan mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala.
So brothers and sisters, kani nga hulagway mo man kani ang pagbalik niya sa final judgment, no, katapusan nga judgment. O gipadayag ni Hesus ang kaning paghukom niya sa katapusan sa iyang pagbalik sa iyang kahimayaan o uban niya ang mga anghel. So kaniniya mo kani ang pagtapok sa mga tanan nga mga nasod ug iyang gihukman. Mo ni gihukman niya ug iyang gibahin-bahin ang kanding o ang mga karnero. Kisa man ni mga kanding sa iyang tuo, sa iyang wala, mo kani mga daotang tao o kaning mga karnero sa iyang tuo, mo kani ang mga righteous o katuntuan nagbuhat yun sa iyang ginaaghat sa atong kinabuhi nga minatarong. So, makita nato ang presensya sa ato ang Ginoo, no? Diha sa iyang paghukom. Sa versikulo 34, unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amhan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Unya mutubag kaninyo ang mga matarong, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo o gihaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili ka namo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niining ako alang sa usa ka labing ubos niining akong mga igsoon. Gihimo ninyo kini alang kanako. Matag higayon nga inyo kaning gihimo sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. So mga righteous brothers and sisters, katong mga matarong nga mga tao, nga mga karniro, iyang gisuginnan, no? Gisuginnan ninyo kanana ang inyo akong gipainom, inyo akong giduaw sa prisuan, inyo akong gihatagan og pagkaon kay gigutom ako, inyo akong gi-abi-abi diha sa inyong mga balay, ug uban pa brothers and sisters, ug ang mga matarong dili nila mahibaon og kanus ang panahon kato, but ilang kanus kato nga panahon nga sisos ilang gi-abi-abi, ilang gidawat, ilang gipainom og tubig, ilang gipakaon. But ingon siya, kung unsa o kanusa ninyo gibuhat kini sa ubos na kong mga kaigsuunan, inyong gibuhat kini alang kanako, no? You did it for me. Inyong gibuhat alang kanako o para kanako. Brothers and sisters, mo na day nga sa ato ang paggalakat ini kinabuhi o kitang mga matarong walay kwenta, walay pili sa ato ang gitabangan, walay kanang pagduha-duha sa ato ang gitabangan, atong gibuhat kini para o alang kang Kristo o diha kita nag-alagad, naghatag sa mga kabos o kaning kabos nga atong gialagaran, ang atong gialagaran mismo si Jesus ang ato ang Ginoo. So brothers and sisters, wala niya malimti og nakita niya og sila gitagaan sama sa gagi-preparar iyang gihatag kani nga kaluwasan kanila katong mga karniro. Brothers and sisters, mga karniro na makita karon. So pareha sa ako ang kanana ang nasinati ba nga musimba ka sa usa ka simbahan sa katedral, daghang ay mga bata nga pobre kabos kayo nga kanunay gapanguhit kanato, no?
Ang ato bang paghatag tungod kay para mawala sila sa ato ang kiliran kay kanunay panguhit, kay baho sila kayo, or inyong gitagaan kay nahigugma kamo. Tiunay gyud ang atong pag-abang diha sa mga kabus, no? Brothers and sisters, mao kani ang paghigugma sa mga kabus. Dili kabus nga physical nga kabus, but kabus sa espirituhanon nga mga pagtuo, kabus sa mga binuhatan nga dili maayo, kabus nga wala sila kad hibalo ug unsa ba gyud ang kinabuhing dayon, na ba day nagtagad naghulat kanila, naman na implikasyon ang ilahang mga ginabuhat nga dili maayo. So brothers and sisters, mo to sa verse 41 kay mo man gihisgutan, no? Katong mga kanding, katong mga implications sa ilang binuhatan mo ni siya, no? Unya miingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako ibang himaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel, no? Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kay dili man ako ninyo kaila, hubo ako apan wala ako ninyo bistihi, nagmasakiton ako ug nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanusa man kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw ug sa dili kaila o hubo ug nagmasakiton o nabilanggo ug wala kami mo tabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo paghatag sa usa niining labing ubos. Nako mga kaigsunan, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. So sa kuno brothers and sisters, sa matag higayon, matag panahon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos nga mga katawhan, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Nan dako kayon diferensya, no? Dito sa mga righteous katong mga gabuhat o mga matarong nga mga tao nga gandaman ni Hesus sa iyang paghatag sa iyang harian yang dayon, walay pili, no? Walay pagduda. Kanabitaw usay nga muhatag na lang ko kay benefit of the doubt, walay duda, gihatag hatag. Kay brothers and sisters, tuod man, no, kanang imong gihatag, imong gitabang sa mga kabus, unsa may labot po nimo o kanana ang gituntuntuhan ka sa mga kabus o dili day sila tinuod nga kabus. But brothers and sisters, imong pagtuo kabus man sila, ay imong pagtuo sa imong kasing-kasing nga sila ang ayan nga tabangan, o ang imong intensyon maayo kana mo'y na kanana ang nakita sa Ginoo kanatong tanan, no? Leksyon nato kanang kaninga ebanghelyo kanatong tanan. Ang ato man day intensyon, atong intensyon sa pagtabang mao'y makapahilangit kanato apan kani diri pikas ang ilang mga pagduda, ang ilang pagdumili kay tungod sa ilang garbo, tungod sa ilang kahakog, mo'y makapa-imperno kanila, no? Pagdumili, pagtabang. Kanag yun nga, kay mo yung magdumili ka sa pagtabang, so naagyod ang imuhang pagkahakugan, no? Nagi mo indifferent, kanang dili gyud ka mag-abi-abi diha sa mga kabus. Labi na itong mga tao nga wala gyud makadungog sa maayong balita. They are spiritually poor, no? Walay pag-igong pagsabot. Hibalo ka nga kanana ang way gibang kaagan ng mga tawhana, walay pagtuo, wala tanan. Apan imong tumpangan, no?
isalikway ug imuha ganing kanana ang parehato niyaging kanana ang ebanghelyo sa usa ka pariseo ug usa ka kanana ang makasasala nga kubrador sa buhis, no? Iya pang gihinginlan, iya pang duot og mayo ang kubrador sa buhis. Siya nga, dili ako pareha na, Lord. Dili ako pareha sa nga mananapaw, babaero, o uban pang makasasala. Ako, Lord, maayo na gyud ko. So, gakuan, sana, gadayeg pa siyang kaugalingon. Gawas nga, gadumili siya, pagtabang o pag-akseptar sa mga kabus, espirituhanon o kabus man, physical. Iya pag yung gidaig ang yang kaugalingon kay nagtuo siya nga maayo na gyud ang binuhatan niya kay ngano man nagfasting na siya, naghatag pa gyud siya kanunay sa simbahan o gasimba pa gyud siya kada Domingo. Brothers and sisters, dili ka na igo kay ikaw nagtamay sa imong isa ka tawo, ikaw nagduot sa imong isa ka tawo, ikaw nagdumili sa paghatag o pagtabang sa imong isa ka tawo. So brothers and sisters, wala na to mahibaw nga ang Ginoo nahigugma siya sa mga daotan, nahigugma siya sa mga pobre, nahigugma siya sa katong kanang mga kabus espirituhanon, kabus physically, kabus pagid espirituhanon, nahigugma si Jesus. Ngani kaniduha ka kanang panag-ingnan sa mga righteous katong nagsunod sa kanang kabubuton sa Ginoo ug kaning nagdumili si Jesus pareha siya. He identify himself sa mga kabus. Siya nagpaubos nga naa siya sa mga kabus naglaban. So brothers and sisters, gipahinumduman po kita karong panahon na, no? O sa Catechism of the Catholic Church sa 2443 to 2449 unsa man kini, no? Nga gitudlo sa ato ang simbahan ang corporal works of mercy, no? Klaro gyud kayo, no? Yang gisummarize nga ang paghatag og pagkaon sa mga kabus spirituhanon, kabus usad physically, labi na katong mga kabus nga nakabus og maayo tungod sa abuso sa ato ang mga lidires, neglect katong walay pag-atiman sa ato mga lidires o sa mga kataladman nga dili na to matag-an, no? Lunop, baha, linog, kalayo o uban pa o daghan kayong mga kabus. Kinahanglan nato tabangan, gitawag kita sa Ginoo, paghatag nila og pagkaon, pagpainom kanila kay sila giuhaw katong mga espirituhanon nga kabus, giuhaw sa Ginoo. Mutabang kita sa atong pag-ebanghelyo, evangelization, no? Dili kita kananang magtuo nga kita okay na kita ang kanang evangelization para nas mga pare o mga madre o uban mga laygo nga gitasan kita way labot, dili ato kanang gipromisahan sa ato ang bunyag, no? Ang kanang hatag og sapot, biste sa mga kanang walay biste, no? Nadumduman ako ning paghatag ko ng biste. Labi na sa kataladman, brothers and sisters, manghatag tuta. Ba't ganun manghatag mantang mga kanang used clothing na to nga di naman magamit. Like for example, manghatag kag medyas, busklot. O maghatag og jacket, busklot. Maghatag og sanina, buslot. Maghatag og habol niya, hapit na matunga kay gabok na kayo. Sa baka na, no? Ihatag tong the best ni mo nga sanina. Mo ihatag kanila kay mapuslan yun, no? Makanunayon kayo kita nga naghatag, nag-amot diha sa atong simbahan parte nining mga tawhana, no? Labi na katong mawalay mga balay, homeless, no? Katunguhay mga balay, brothers and sisters, to the point nga napuy usahay po nga abusuhan biya punta
Like for example, ako nagpapuyo ko og kanang wala ko may laki gidala lang sa akong igsuon, gipapuyo usa ka gabi sa balay. Brothers and sisters, usahay naagi hapoy mga implication ang Ginoo ra may balo. Gikawatan jud ko. Nawala akong camera. So, brothers and sisters, iyan na sa Ginoo ang atong intention. Importante. Anyway, mga butang ng kana makita lagi hapon. So, ang pagbisita sa mga masakiton, katong mga dinaog-daog, labi na itong mga preso, no? Ang uban na in hospicia para ba? O paglubong, bury the dead, no? Atong pag-atiman sa mga tao nga, wala yung tao kanang sa tao ini, pamaagi sa pag-atiman sa ilang mga patay, no? Brothers and sisters, kaniniya siyang kananaang mga works of mercy, gipakita ka nato og ato maning nabuhat sa ato ang kinabuhi, no? Nagpunting ka nato nga mahibaw-an nato kinsa kato mga ubos pa sa ato ang katilingban o ubos pa sa mga katawhan ni Kristo sa ato ang Ginoo. Pinaagi sa pagtanawon kuno balik lantaw nato ug nabuhat ba nato ni kining tanan, no? Muna sa in verse 46, busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Salamat kayo, brothers and sisters, diha ra kutob o sa sunod na pod nga semana sa atong pagpaambit gikan sa laiko. Light them with my word ang kinabuhi sa laiko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa tanan.